Now atong balik-balikan mga higala kining isgutanan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kay matud pang suto mga higala impossible dream na kuno ni. Nganong impossible dream man nga gisaysay man na Supreme Court inanion ayuhon ninyo. Gibadlong sila sa Supreme Court inanion dili abusaran. In fact, kana mga higalang 1-year bar rule, despite sa decision sa Supreme Court, mahimo sila magkapasakag kaso karong Pebrero 6, karong adlang Biyernes. Nga naman, usa naman katuig. Ang kato mga higalang gikan gipasaka ang kaso batok ni Vice President Sara Duterte. So, dili sa ingon nga impossible. In fact, kining Magkabayan Black sa atong nahibaw ang report, nag-andam na sad sila karon og kaso batok ni Sara Duterte mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. So ang kang suto mga higala nga daghan iyang motibo, gusto siya mahigalang charter change, nangita lang sa paligas mga sukid tigpaminaw, kay gusto siya nga usbon ang konstitusyon. Dili mahimo na Vicente Soto eh. Wa ta na sa Itbulaga eh. Lisor lang kinaiyaha kung may magdaghan jutay. Di pa na malikayan gani mo ang Supreme Court na magay panahon nga makauyon kas desisyon ay panahon dili naon sa man tawo ni tawhana. Naniyaha ang iyang statement mga kaigalaan. Do na kuno judicial overreach atong i-discuss na. Unya ang ikaduhang punto isa magchatcha na ta. Mag-charter change na ta. Wa gyud sa kabantay may galang way bisag usang senador nga nikuyog niya nang iyang pamahayag. Tanawar ko niyang statement primero, ato nahon tatong gisuwat nga statement niya dong names. Kini Matod pa Senate President Vicente Soto III on Supreme Court upholding decision on articles of impeachment versus Vice President Sara Duterte. Atong pagtagad mga sukid tigpaminaw. Matod pa dinhi sa giingon mahigalang Vicente Soto mga sukid tigpaminaw. Atong ikuan ko na. It is a sad day for constitutional law students and professors. Sa Binisaya pa, usa kuno kasubo nga adlaw alang sa mga estudyante sa constitutional law o sa mga professors. Kung sa isubo nga adlaw, nasubo kasuto ay papangamong oy. Nasubo ka matuman imong gusto nga mo'y desisyon sa Supreme Court, ikaw rin nasubo. Ayog ina nga nasubo ang mga estudyante kuno sa estudyante sa abogasya, sa konstitusyon o ang mga professors. Kadaot ni mo nga mong man kasauban. Parihan na mahigala sa inyong tuyo kini mga politiko dunay tuyo mahigala nga ilang kaugalingong interest niya moingon din dahil ang taong bayan. Ang pasanginlan ang taong bayan. Kinsa may nasubo ini? Ikaw Soto may nasubo. Wa masubo ang mga estudyante. Uy, hasta mga professors na lipay sila ni ini. Ngano man, gidefine gyud sa Supreme Court, giklaro sa Supreme Court. Unsay pasabot anang 10 session days. Lipay ang mga estudyante ini ug malipay ang mga professors ani. Kay giklaro man ni day. Giklaro man Supreme Court. Dili na ma-subject into abuse. Kay laliman ka mahigala ang kaso nga gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte. Hinumdo mo? Dunay kaso mahigala nga December 2, si Sindanya mo nagpasaka atong kasuha. Unya ni pasaka kaso mahigala December 4, 2024 katong grupo sa Magkabayan Black. Doon na pa ilaing gipasakang kaso sa December 19, 2024. Kanus aman mudagan og sugod ang adlaw aron magsugod na og ihap kanus ang initiated na ang impeachment aron nga sa ingon niya na magsugod na og dagan ang 1-year bar rule. Wa man na maklaro. Straight to the point. So gipatin-aw sa Supreme Court ang mga estudyante karon sa abogasya o ang mga professors na lipay ni ining desisyon sa Supreme Court. Ya si Soto mahigala nga ipahid sa mga estudyante o sa mga professors sa usa kuno kasubo nga adlaw. Ang sa kadiha o nasubo ka diha ikaw roy ay amungan ng uban.
Kanya, ato diwa sa basa, ingon siya, it is a sad day for constitutional law students and professors. Usa kuno kasubo nga adlaw alang sa mga estudyante sa Constitution nga balaod o sa mga professors. The Constitution had just been amended unconstitutionally through Supreme Court overreach. Matod pa niya, o Supreme Court overreach ko no. I-discuss na mga sugid ti paminaw ha. Straight to the point. Kini ni ang tawhana bida. Unya, ingon siya mga kagalaan, it will take decades of retirements to correct this misinterpretation. Kuno mo gasto og mga dekada sa pag-retire kuno aron pa makurhian kining misinterpretation. Ikaw suto mo ay naghimo sa misinterpretation ay among intawong Supreme Court. Limang kag unanimous decision Supreme Court. Unya, way abogado manghigalang senador nakaako pag ingon nga sayop po Supreme Court, ikaw rang komedyante? Ang kadaot ni komedyante mahigalang gidamag ni mo pagka-komedyante sa Senado dong. Ano mga mong pag-uban mga kaigalan, ingon siya mga higala, when the law is clear, there is nothing to interpret. As any first-year law student knows, Ginoo ko kanina pagkasulti ba indekin ba? Lahap kay no murag nagtuog sa mahigalag bright siya. Ato i-discuss ingon siya nga, when the law is clear, there is nothing to interpret. As any first-year law student knows. Atong klarohon mga sugid paminaw ha. Simple kay na Vicente Soto. Ang atong Constitution under Article 11 og naa po na mga higala sa rules sa House, simple kayo. Nya kung ang impeachment complaint ipasaka na gani, kay iyang iyon nga first year law student ko no, Ginoo ko dili magkinahanglan bisa pagwa katunob og elementarya Soto. Mas makasabot may kila bisa di katunob ang elementarya nga dunay grave abuse liban kag mga politiko to sila mga kaigalaan. Tanawa, inipasakas kaso under Article 11, Section 3, Subsection 2, Subsection 3, Subsection 4. Nadiha may galang impeachment. O ang ilang House rules, inipasakas sa impeachment nga kaso, dili pa musugod og dagan ang 1-year barrel. Kanus aman musugod og dagan base sa Francisco case. Kanang pag-initiate na, kay gingon sa Constitution, walay usa ka impeachment nga i-initiate sa usa ka impeachable official within 1 year. Sa to pa, usara ang impeachment case ipasaka nimo batok sa usa ka impeachable official within a period of 1 year mga higala, bar na ng uban. Adto na po ipasaka after 1 year. Ako nang gika-discuss ang spirit of the law, aron nga kanang maong impeachable official, di man kag presidente ka or vice-presidente ka, gibutaran ka sa katawan aron dili i-impeach. Aron mo serbisyo ka according sa imong ranggo nga gibutuhon ka sa katawan. In fact, kana nga ranggo gusto na ni Soto ang iyang pagka vice-presidente Sara. Unsaon man imong pagserbisyo sa mga tao according to what the people's will nga paserbisyuhan ka kung sigihan kag impeach. Sigihan ka mahigalag kaso. Munang dunay limitation, mapasakaan kag kaso ka usara. Dili pwede karumbuan na pasakaan kag kaso. Daog panalitan ka, next month na po, atakon ka yun. Mahuman imong termino, pulos kaso. Munay prinsipol nga dunay giingon, ang president mga higala, ang vice president, immune from suit. Nganong immune from suit? Aron dili sa mabisi. Kay pwede man sang harason. O dili sa immune from suit, harason sa kaso, harason o kaso, wa na sa mahimong serbisyo. Sumo ka na nga dili pwedeng pasakaan o kaso ang sitting president o vice president aron magkaserbisyo sila. The only case nga mahimong mapasaka ang impeachment ra, pero dunay limitation. Nganong giklaro man ang limitation, balikon ko, aron nga magkaserbisyo sila. Sumo, 1 year, nya kanus aman, very technical man na, kanus aman ang 1 year musugod og dagan. Musugod og dagan ng 1 year kung ma-initiate na ang impeachment. Kanus aman ma-initiate. Inig-file, dili pa ang mere filing. Kinalan pag-file, i-refer siya sa sa House Committee on Justice. Niana, kung ma-refer na, nidaga nagsugod ang 1 year. Deemed initiated na. Karon ang mga congressmen, sa may gihimo,
didto sa House Secretary General, wa ihatag nga tapad na mag-opisina. Bungbong ra mga higala, adjacent ra ang opisina sa Secretary General o ang Speaker, wa niya ihatag sa Speaker. Unsa man na, kaklaro ana nga grave abuse? Ang giingon mahigalang 10 session days, dili mo dagan. Define Supreme Court ton. Unsa pagdagan nga wa ni hatag sa Secretary of Justice. Unsa na, dili man na dakong abuso? Unya okay si Soto ana, ang iyang pagkasaypon mahigalang Supreme Court pagisayop. Simple kay bisa mga bata kasabot ana Soto. Straight to the Na atong point. balikan mga sukitig paminaw ning atong mga isgutanan Rombutaga. Ang statement ni Soto naguol kuno ang mga estudyante sa abogasya o ang mga law professors karon matod pa niya. Nasayop siya nalipay ang mga estudyante na it is a sad day for constitutional law students and professors. Mga mong manintawhana, ikaw ra mo'y nasad, ngayon mga mong kaman. Ang mga professors sa abogasya karon o ang mga estudyante nalipay. Labaw pa mga professors nga naman, gidefine na gyud sa Supreme Court. Giklaro na gyud sa Supreme Court. Nga kana di ay mahigalang 10 days, nga 10 session days, once ma-file ang usa ka impeachment complaint, kinahanglan iapil kana sa order of business within 10 calendar days. Giklaro na gyud ay. Ayaw mi ninyo kuan na ng 10 session days for purposes of impeachment. 10 calendar days na. So, unsa may pasabot 10 calendar days? Simple kayo. Mag-ihap ng kas kalendaryo na po, kadlaw, apil ang Sabado Domingo. Mana, simple. So, dili na makaabuso. Dili na makaabuso mga higala ang mga congressmen. Kung doon ay pasakang impeachment, kinahanglan mo aksyon sila. Within 10 days, i-appeal sa order of business. Unya, after na, within 3 days, kinahanglan ma-refer na sa House Committee on Justice. Straight to the point. Unsa may nitabo atong kaso ni Sindanya? December toto gipasaka. Wa maaksyon ni tibok buwan sa Disyembre wa. Hunya human Enero wa. Wala maaksyon ni duha ka buwan. Natulog lang. Munay gustong Soto. So gipatinaw sa Supreme Court karon nga kanang buti pasabot calendar days kana for purposes of impeachment. Muna nga ang mga law students ron lipay sila ining maong desisyon. Ang mga professors lipay sila niini. Muna kabantay mo why bisag usang abogado nga senador nga nakaako mahigala paingon nga Supreme Court sayop wa oy. Atong tahuron ang desisyon sa Supreme Court. Mismo si Senate pro tempore Ping Lacson wa mo sunod ni Soto ningon sa Lacson atong tahuron Supreme Court. Nang ano, simple kayo mga sukitig pabinaw. Unya mingon pa siya, Judicial Supreme Court overreach ko ato nang isgutag tiwas. Arta sa second paragraph, ingon siya, the decision is a clear judicial legislation. The Supreme Court has written in the decision admitted of introducing a rule for Congress to follow in the conduct of impeachment. A clear encroachment on the power of legislative branch as provided for by the Constitution. Pataka lagi yaw ning tawhana. Straight to the point. Ay pataka lagi yun. Nga naman, ani on to ha? Kini magod mahigalang different departments doon na tagsa-tagsa makagalaan nga mga roles. Sa ako nang gingon doon ay legislative department, doon ay executive department, o doon ay judiciary. Article 6, Article 7, Article 8 na sa atong 1987 Constitution. Na kanang legislative department, mao kining Congress, ang iyang trabaho maghimo og balaod. Ang iyang trabaho maghimo og balaod. Magpanday og balaod. Unya ang executive department nga mao kining office of the president all the way down mga kagalaan sa iyang mga executive, sa iyang mga secretaries. Mo na sila mahigalang executive department. Sila mo execute mo patuman sa mga balaod nga gipanday sa Kongreso. Unya ang Supreme Court, unsa may trabaho Supreme Court? Mao ang pag-interpret, pagkonstro, paghatag og katin-awan sa balaod mahigala in cases mga kagalaan nga dunay pangutana, dunay kaso labot ining maong balaod. Straight to the point. So kana mga higalang pag-interpret sa Supreme Court, paghatag og katin-awan dili na Supreme Court overreach, kay trabaho kana sa Supreme Court ang pag-interpret sa balaod. Straight to the point. In fact, under Article 8, Section 1, iklaro dia nga ang Supreme Court, labi na kung dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, ang Supreme Court mo intra gyud na napita kay iya ng trabaho. Straight to the point. Anong moingon masuto nga overreach?
Maingon sa impossible dream na kuno karon ang impeachment. So ka impossible dream? Nga mas klaro na hinoon, dili na katulgan sa mga congressmen. Asa man tong video ng Soto day? Na ba tong video ni Soto diha, Nims? Nga katunang nagyaw-yaw sa mga higala. Una katong video nga nagyaw-yaw sa mga higala labot sa Supreme Court. Ikaduhan ingon sa mag-chat siya na ta. Kung sa maning tawhana mahigala ang iyang gusto nga masunod o dili masunod to nagwild mga sukid tig paminaw murag karon giklaro na gyud nabebeto sa paminaw Vicente Soto be. Sige kuno. Sige gani. Okay, gamay lang. Ang atong mga reporters on ready na nga mo report sa mga atong mga insidente, mga aksidente sa kadalanan sa Idol Tweety to sa Naga mga higala. Karon to kaon ang report. Pero unahon to sa nitong diskusyon mga sukid tig paminaw. Labot ining Vicente Soto mga kagalaan kay lahi sa ni siyang batasan. Gusto siya mahigala mag-chat siya na. Unsa kay ang gusto nga si Marcos atong wala na term limits o man i-appeal na sa chat siya niya sa charger change. Kuyawag kinaiyan ni tawhana. Dato sa paminawon kadali mga sukid tig paminaw be. Sige kuno names. Go ahead names. Palitan na natin konstitusyon. Baguhin na natin. Pagka ganyan, ano? Pagkatapos, marahil yung Constituent Assembly makakagalaw dyan para or maghihintay tayo decades. Bakit? Kailangan ma-retire na muna itong mga Supreme Court Justices na to para magbago kaisipan. Kasi unanimous, wala man lang dissenting opinion, wala man lang opinion otherwise na meron sinabi na ganito kaya ako bumoto, explanation, wala man lang eh. So nakakapagtaka baka nga it will take years mga retirement bago tayo sana makakilos at mailagay natin uli sa pause dong, pause. Matod pang Soto may galawa kuno explanation. Kana kayong decision nga gisuot ni Barbecue Leon hindi na explanation. Maayo nga pagka-explain ana. Ngayon sa maghuwat na tag-retirement, mag-retire ni mga justices. Retire sa mga justices, utos sa kang retire na. Nagbagulbol siya, ngano kunong unanimous? So siya ng mga decision Supreme Court, doon na yung mga unanimous decisions diha. Wa ni mo una-una ang ngano ka na unanimous ni sakto gid tingali ni. Wa jud ka makununa bisag gamay ana. Silang tanan god, hasta mga justices mahigalan tinudlo ni Pinoy. Kana si Justice Marvick Leonin, ang nagtudlo anak mahigala panahon pang former President, the late President Benigno Noynoy Aquino. Kanas Justice Leonin mo nagpen anang maong desisyon. Hasta mahigalang justice kang tinudlo ni BBM ni Concur anang maong desisyon. Unya kini Soto mahigala iyang patigbabaw ang iya. Unsa man ni siya wa makamove on ang iya mga higalang agenda dayon pag-usab sa konstitusyon or wa ni ka-move on kay gusto niya nga kanang posisyon ni Sara Duterte mo na iyang gusto unta. Dili madama higalang eleksyonon arita mangitag pamaagig lain nga pamaagi aron nga matangtang si Sara kay mo iya nang gusto na nga mong posisyon. Unsaon ta man nga gi-eleksyon ang kang Sara nga nakuha mahigala 32 million votes kapin. Ang Soto 8 million ra. Sports lang unta, no? Sports lang, no? Ang mga tao man mo inihukom adtong panahon na, no? So, imo lang tagang higayon ang mga katawhan nga sila mo'y haring lungsod, ang katawhan mo'y haring lungsod. Nihukom ang mga tao, 32 million ang gihatag kang Sara, ang imo 8 million ra. Adawata lang na. Na kini mga sukid tig paminaw, wa ka move on, no? Kay gusto man siya nga kanang nangandoy gyud sa nga kana nga posisyon ang Vice President mo iya. So si Sara may nakakuha mo nang sakitan siya. Ang mga tao may nag-decide. Wa pa ka move on ni taon hantud ron. So kini mga higala ang mga estudyante sa constitutional law students o mga professors na lipay ni ining mga desisyon. Kay laliman ka, lipat-lipaton ka sa mga congressmen. Mga politiko ba yan eh? Unya, unsa man sa sila mo involve mga higala sa flood control projects. Timanin na ninyo.
Nga gusto pa Soto may gala nga sakto gito nga mga congressmen. Ang Supreme Court may pagkasaypon. Tanawa ng mga prinsipyo ana. Straight to the point. Kita ka na mga congressmen nga di ilinon tanan ha, pero na iwan mo tumbling sa pikas, mo tumbling sa pikas partido depende asa magkapabor. Unya mao iya mahigalang ipatigbabaw gyud ang Supreme Court pay pagkasaypon. Ha? Karon mosamot na karon nga ang impeachment dili siya mga higala mahimong katulgan. Dili aksyonan. Diha mahigala sa lower house. Nga naman, gidefine sa Supreme Court, giklaro sa Supreme Court, kay under the Constitution, klaro man gina. Akong basahon ha. Kay Constitution, nag-ingon mahigala under Article 3, Section 5. No impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. So, dili pwede mag-initiate og impeachment more than once. So kanus aman magsugod og dagan kung ma-initiated na kanang mere filing dili pa makadagan. So kanang December 2 unang kaso ipasaka ni Sara di pa tumudagan. December 4 di pa tumudagan. December 19 di pa mudagan. Kay wa pa man ma-initiated, kanus aman ma-initiated kung i-forward na ngadto sa House Committee on Justice. Ang problema ron wa man nila i-forward. Wa man nila ihatag ngadto sa speaker. Naaraman gilumluman mahigala sa Secretary General. Kaklaro anang kinanggol nga kalaki? Straight to the point. Kaklaro ana? Kay once maabot na sa speaker, ang giingon sa Constitution mga kagalaan o sa rule sa House, niingon ang Constitution, akong basahon na, a verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House of Representatives or by any citizen. Mao ni ang mode mga higala nga ang ordinary citizen maka-file og impeachment. Or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof, which shall be included in the order of business within 10 session days. So dunay 10 session days. Gitagaan og timeline. Unsa man ang 10 session days? Unya human mingon pa gyud. Within 10 session days. Unya matod pa and referred to the proper committee within 3 session days thereafter. Karon, lipay ikaw mo ilo student dahil kay giklaro sa Supreme Court usay pasabot anang 10 session days ingon Supreme Court. 10 session days for purposes of impeachment, nagpasabot ka na nga 10 calendar days. So kung moingon kag 10 calendar days, why option sila nga ilang tanugan, ilang lumluman? Nara sa ilang duwaan lang nila may galakanos ang i-refer sa Committee on Justice. Nga naman once mo file og impeachment, kinahanglan within 10 calendar days, mag-ihap kag na po kaadlaw lang, base sa kalendaryo. Apil ang Sabado-Domingo. Mag-ihap ka. Kinahanglan ma-apil na sa order of business. Unya, within 3 days thereafter, kinahanglan ma-refer na sa House Committee on Justice. Deemed initiated na ang impeachment. Kani, December 2, gipasakang sindanya, 2 ka buwan, why nahitabo? Kaklaro, anak mahigalan, doon ay abuso in the part mga kaigalaan sa lower house. Straight to the point. So karon define Supreme Court aron nga na abuso, pag doon na ipasakang kaso kinahanglan within 10 days maaksyonan gyud na. Mabutang gyud na sa order of business nya within 3 days ma-refer gyud sa House Committee on Justice. Karon Supreme Court mo nang para nako day lipay ko na day. Ang mga law students nga naminaw nato karon mga professors lipay na at least klaro na dili kay kabuangan lang ka ng mga congressmen. Na mga congressmen na mahigala kita ka ng mga mura man lang mga kuan dili tanan ha pero sus Ginoo ko. At sa Supreme Court mahigala ni Barog ang guardian of the Constitution. So wala na option og dunay 10 days ditso na kinahanglan maaksyonan. Unya moingon si Soto impossible dream na kuno. Ano impossible dream man karong Biyernes kay kining pag dismiss sa Supreme Court gikoreksyonan sila ang pasabot ini mahigala sa Supreme Court by technicality dismiss ning kasong VP Sara but mahimo ning mapasaka karong Biyernes. Nani ipasaka na ganini karong Biyernes 10 days lang. Kinahanglan within 10 days ilan ang ibutang sa calendar of business. Pareha kining kang Marcos karon nagipasaka mga higala. O karong adlaw sugda na og discuss sa House Committee on Justice ang duha ka impeachment complaints nga gipasaka batok ni BBM. Straight to the point.
So at least nanay klarong aksyon dili kay magtagbaw ka mahigalang matingala ka. Wa mo matingala to nga dunay gipa-file December 2, dunay gi-file December 4, dunay gi-file December 19, wa lang yung murag mingaw lang yun. Abtag duha ka buwan wa gyud nahitabo. Kada mo'y klarong pagpangabuso. Ha? So ingon Supreme Court parang wanay abuso, wa mo'y discretion kung kuan ha. Pasagdan nimo tong Secretary General mo lang tag nagduwa-duwa lang dai mura mag sus di pa lang on the air maayong miingon wa man masubmit sa Secretary General nya okay ra ta ang katarungan na. Gisundan pa kini karon nga dili dawaton kay tuaman sa Taiwan, dili dawaton kay wa man tuaman sa Taiwan ang Secretary General. Dili mapwede og magpabilin lang tayo nana usang klasihan na sa kuan. So ang Supreme Court karon giklaro na nila. Klaro ang definition kanang 10 session days abot ipasabot. But ipasabot ana for purposes of impeachment 10 calendar days na. So simple kayo. Gihimo niya mahigala nga simple define sa Supreme Court. Iya man ang trabaho sa Supreme Court. Ang pagkonstro mahigala under Article 8 sa atong 1987 Constitution. Unsa pag judicial overreach ang Constitution may naghatag og power ana. Ang Constitution may nag-ingon under Section 1 sa Article 8 judicial power includes the duty of the courts of justice to settle actual controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction on the part of any branch or instrumentality of government. On the part of any branch. Straight to the point. So, naba na sa legislative branch o nasa executive branch, kung doon ay grave abuse of discretion, doon ay jurisdiction ng Supreme Court. Kaya mo na trabaho sa Supreme Court. Straight to the Ay, point. kadaot mahigala ining, mauling kong ingon ganing komedyante lagi niya imong himuong kuan porbida. Kita mo kabantay mo way ni kuyog niya mahigala nga ni saway sa Supreme Court. Doon na siguro ipipila lang. Labaw nang way ni kuyog niya pag ingon niya mag-chat-chat na ta dapat mag-chat-chat sa ta. Nabay ni kuyog. Way ni kuyog, mo nagingon mula apari hanggang hulo. Saan ka man ay halina tayo, 1,000, isang tuwa, buong bansa, Itbulaga. Sinsya naman sa kong tingog kay more or less sa manay pero ato pabalikon, balik lang kasi Itbulaga dong, wa kay ayaw dihan napita.